Karon akong i-share ninyo akong amazing experience sa Ramat Gan Safari. Usa sa pinakanindot nga lugar nga akong naadtuan diri sa Israel. Ang Ramat Gan Safari usa ka dako kaayo nga park nga puno sa mga hayop gikan sa lain-laing parte sa kalibutan. Mura gyud kag naa sa Africa, makasakay ka sa sakyanan ug makasulod sa safari area diin naglibot-libot lang ang mga zebras, giraffes ug mga buffalo nga walay cage. Grabe ka nice nga experience. Ang safari nagsugod pa ni sa 1950s. Sa una gamay ra ni siya nga zoo para sa mga bata sulod sa Ramat Gan Park. Pero sa ulahi gi-expand nila aron mahimong safari park. Aron ang mga hayop makapuyo sa mas dako og natural nga lugar. Ni-open ni siya sa publiko niadtong 1974 og pagkahuman sa pipila ka tuig gipasa nila ang mga hayop gikan sa daang Tel Aviv Zoo padulong diri. Maon ni karon ang Zoological Center Tel Aviv Ramat Gan. Usa sa pinakadako nga safari sa tibuok Middle East. Ang purpose nila ni kay aron makahatag og natural habitat sa mga hayop ug aron makatabang sa pagpreserba sa endangered species. Pagsulod pa lang nimo daan, makurat ka sa kadako sa lugar, mura gyud kang naa sa Africa. Tan-aw ka sa bintana, makakita ka sa zoo area, magkalakaw-lakaw ka og makakita og mga elephants, lion, hippos, gorillas, chimpanzees og daghan pa. Naapay part nga drive-thru, naapay part nga wala walking area. Tips lang ha, kung ang mag-drive mo ayaw gawa sa sakyanan og ayaw feed sa mga hayop, ngay na basig mahimo na lang kag kwento. Fun facts og reason nganong nindot kay diri, ang safari naa sa 250 hectare nga area, super dako, sulod naa sila 1,600 ka hayop gikan sa tibuok kalibutan. Ang lugar gaapil sa mga international breedings program para makatabang sa mga hayop nga hapit na ma-extinct. Mga tips kung muadto ka, pwede ka magdala og car pero tanawa ang mga signs na ay area nga kinahanglan isira ang bintana. Pagdala og tubig og snacks kay gutomon ka dito lakaw-lakaw. Labi na kung init ang panahon, mag sneakers or comfortable nga sapatos kung plano nimo maglakaw-lakaw sa zoo area. Gahin og mga 2 o 3 ka oras aron ma-enjoy gyud nimo ang tanan. Honestly, nalingaw jud ko after a week nga puro trabaho na lang. Refreshing kayo nga makaadto sa lugar nga daghang hayop ug nature vibes. Nakarelate ko sa mga hayop nga murag free ug happy sama nato nga mga OFW nagtrabaho layo sa pamilya pero padayon gihapon nga kusgan. Ang safari naka-remind ako na bisan asa ta ibutang sa kalibutan na ay paagi nga makapahuway ug makakita sa kanindot sa kainaiyahan. Og maora to, kung naamo diri sa Israel, ayaw ninyo kalimti bisitahon ang Ramat Gan Safari. Kay worth it jud kayo, dili lang pang fun, pang learn po, dinadalhan ninyo mga amiga, pamilya, bisan kamura, pag relax og pag self-care mo, oy. Maora, bye-bye, thank you.